Kaya gusto mo. Abdusa oy. Lampos yun. Ano ko pre, camera. Mas pa sa yung heartbeat. Pinakadako nga takuri sa tibuok kalibutan. Okay, pakita sa inyo ha. Dako ang problema no pre. BB Giant ba? Suko kay kami mo nang giguba pre. Abang og ganang beach resort nga daplin sa dagat. Ang guba man galingan pre. Bungol na. Kada ulehi. Ilan juga mo ban? Dili lang sakay. Pag-uban way bike? May bike daril dito, wala lagit. Kondisyon na kasi Pilo Pascual. Pugso ng mama. Pugsang gina mama git. Kiwasal gina imong eskwela lagi. Gagabi na may gabi. Oy, Tayo eskwela. bastos. May tayo. Ayaw, padana mga hulga sa kinabuhi. Palit ko bike ni sa law. Sunod na lang ba na? Yo, what's up? May hapon yung mga aga. Karon kami na pud. Ika pila na rong adlaw pre? 6. Ika-unom nga adlaw sa amuang bike adventure no karon kay mo practice mayo ka ng sagka-sagka kondisyon sa paa ba. Kaya para igadto mo bihag layo, di namin masakitan. Banimin nyo karon ya adto nami kay hapon na. Let's go. Pasugod kapoy na po dayon, gutom ko pre. Kaplin. Ayo daw kay gugo daw. Siya naglahi pa mati pre. Gutom ko pre. Nangilis ang ikaw ganyan sardinas sa minute to. Okay pa hotel. Gutom na siya. Nasa kabuuan ni. Na namin ubos diri sa crossing sa Libertad. Kaya ba kanina mo? Kaya lagi ni. Kaya mo katangagi. Ay, koy last gear koy, koy duot. Uya. Sakit na tuhod. Abdusa oy. Kasa lang guys. Muli tayo kumal pre. Lasag kaon. Lampos yun. Musta man? Ano ko pre, camera. Mas pa sa yung heartbeat. Di mainom tubig. Basta. Na-recover na may gamay guys. Lugsong lang sa syukon sa karon. Kaugman ako rin may musagka. Pagsagka na mo sa cruising, murag igogin milargo. Sakit lagi kayo. Ya, hindi man mayang pukson kayo. Sige, menjurit ha. Okay, karon na guys no. Kay absent yapon si Paring Raya no. Nasa yung mga importanteng lakaw. Sige lang. Kaya nagbalik ko to niya, papusya po na gito na 3 weeks na pre. 3 weeks na. 30 na po siya po nun pre. Dama na yung mga push up kay daghan na yung kakabsint. Sa'yo pang lyrics pre. Masin mga sunod semana no. Palit may guan. Suga, kanari sa ulo ah. May itong headlight kay kusog-kusog tag siga pre. Sa upag yun kay Hitman. Buang. Ato tag San Remio nya. Magabian ta gamay. Pwede ra ta largog pano ba no? Stop sa mi guys, water break. So nami karon diri sa ano, pinakadako nga takuri sa tibuok kalibutan. Na-locate siya sa barangay Suko no, Bugo City, Cebu. Okay, pakita sa inyo ha. Dara guys. Muna pinakadako nga takuri sa tibuok kalibutan guys. No, dako ka na bisan pagpila ka drum tubig imong initon dira guro mga pegag usa ka usa ka tuig. Hindi na mahubas. Ang problema lang kay not for sale lang siya. Dili siya pwede baligya no. Private property man na. So, sa tag-iyan na ning balaya no. Shout out sa mga sir, unique kay mong balay. Wadyo ka parehas. Binala ko hilig kape ang tag-iyan ni pre. Kunting kimbot na no, kunting kimbot na lang. Wala ta. Barangay na ilo na ta. Ulit ko sa'yo. Tinga ba? Sir, may hapon sir. Gamay butong sir. Sudo mo? Ha, sir lami. Tarong ba pwede mo ka. Dira sa kotagya, dira sa kotagya dira sir. O entrance sir. Pero nakoy ko ano to pre, katong short ko si mga kota si Musa. Ay pum para uniform na ta ba na. Pero natoy gamay bustot dire oh. Dire ba sa itlog dano. Gamay ra kayo ana ra oh. Itahi kamao ngam tahi no. Sulu ba dagag? Tulong di siya oh. Te, may hapon te.
Ay, butong. Balik ko na, pre. Sunod talaga nung so. Tako ang problema no, pre. Ako sa mga nga anam ko sakto. Sakto kay pre. Ay. BB Giant ba? Giant. Pagba. Sponsor. Sponsor by Paring Dano. BB Giant na kana. Bidayan. Meeting place ya po na. Kansi na kay ko. Ato sa meeting place. Wala ito, igman-man, wala yung ipabagat sakit. Taka. Oo, yan ako. May klaro, sumubuing eh. Kana mo lagi paabot dano. Sa pamblamin mo. May pagibilo, may pagdato mo sundang ako. Sundang sa balay ba? May namin sundang niya. Nang mata pre. Kaya basta mo. Cute kayo. Magbaso lagi. Grabe pa na lubihan. Maya pa na pre. Kaasa pa na pre. Lang ko pasak ka pre. Maghubo pa ko sa kamatos day. Check. Laga na pa na sundangan pre. Gabas na gamitan. Iyo. Ako lang bahala na pre. Ato lang kit-kitan pre. Tiwasan lang ko na ang ipon pre. Pang-Pilipinas ka talent ba? Kutsilyo pwede dahil. Itong dako. Itong kitchen knife. Itong chef knife ba? Itong lapad. Ay, di nakabuslot eh. Di nakabuslot. Takasam daw no. I-post na bigigil pre. Kita sa usundan. Napay mo comment. Mga problema buang. Ungol gapon. Mahingit. Karang magdala, magpadadaan. Goal na guys, parang Ryan guys. Ipagkita siya sundan. Ha? Kung ano may gusta? Murag lahing ni. Lahingit gaan kayo? Lahingit. Lahingit siya guys. Tubig rin magamit ani. Yung kauno ning unod lisod ag hurot kay dahang blank space. Nagaguwang. Nag-absent kay kuan. Happy ng simbrick. Ano to ito pre? Amo na ni bawnon na ni mo ang lubi. Sorry pre. Shine and shimmering. Tigbasar gano pre. Nanay ko ang bisag pagkamot ikadot. Tapos gano. Ala? Takili doy. Sapi. Bakit ba mo kuan ay? Ako pwede ako. Iway. Ako di kayo, asun na niya bulan. Tapi yung bahay na nga di naman ang gamit. Nagpipaak na nimo. Dugay-dugay so wala kita sa bayaran na pre. Ang pagipaak na Nagbungol ko na ning bayaran pre ba. Sa babay pa ako na ipaak bukang. tigilira lagi, tapsing ba? Yes master. Mura mag-ungol na pre. Apit. Kaya basta uga kayo yung nagbuhak nimo, klaro kayo ungol. Maigo ta ha. Di mo doon talo bibig kita mo doon karpeta. Grabe bago rin. Panita naman na mo pre. Ungol ligid pre. Panita na sa kuan. Ungol tayo mong gikuhaan oy. Ungol agud kuran pre. Atis na may makaon. May makaon ba, no? Inom ka? Ako ito ko say. Bigiday pan, pangagiday kang agas mang tubig. Ikaw lagi dahil suitos yung sundang pre. Sundang naman, chilyo dahil. Ako may bayad ani. Ano na ni? Linghod mo rin mangga pre. Murag mangga ba? Butong lagi na. Oh. Oh. See? Supak juga sa kuha. Tagadakit ko. Tagabukid ko ko. Og suwaki pa na di ko. Supak kay tagadagat pa ka. Butong man na. Oh. Butong no. Sos Mia. Sos Mia. Aslo man ka ng tubig tungod sa kainit sa adlaw ba? Dili, at lapit sa CR ka Ano na dahil? Puro magbali pre, magparat mga dapat pre. Mo mo yung sa pagtuon. Kasi ang libro magamit mo. Naglibro ko. Nabasahan na to. Di na, kailangan kutsara pre. Suko kay pre mo lang giguba pre. Ano buka. helmet sa kuan. Arnok sa. No, sa mga ganahan mo kuha na. Abang o ganang beach resort nga daplin sa dagat. Nindot ang view niya. Napay mga babayad ko po. Very accommodating ngayon tagiya. Lima nga na. Wala pa'y bayad. Siya may nagbuwak sa lubi. Ha? Saban na. Mora naging kasaban nga. Digit ka mamusok ko. So, ang kita na. Tari na mo sa Bimas Resort. Napanit ano? Ari mo sa Bimas Resort guys. Located at Barangay Nailon. Pamata sundang pre. Ha?
May munggos, lupit sa anak. Problema lagi na ko na nino. Dugay ko kahurot. Ang guba mang galingan, pre. Gubang galingan. Ang tikas ngipon lang mo galing. Hindi mo gusto na dami. Gold ko plus. Pre. Wala man may sundang, pre, no. Mananong ang lobby nga way bunot na magol. Ang largo na unod ba? Gabi ka na. Kasi ito ko. Mangga. Pre, thank you, pre. Lamat po din. Kaon ko. Iyabon pahumot ni mo. Iyabon pahumot. Daan. Niuhan ng pamot. Ha? Niuhan ng pamot, dre. Salamat, pre. Tari mete, salamat eh. Pare namin, salamat. Balik-balik niya, pre. May mo sa kabuok. Salamat sa imong kabutan, pre. Hindi mo main na doon, pre. Salamat, Dimas. Suicide. Salamat, pre. Ayun, pre. Matik. Bungol na. Kita sumpa, pre. Isa na yung sponsor sa Ronda. Pero Ronda, brigada. Radyo, ah. Yung unang newscaster ito dahil. Sabi yung Ronda Inom. Pag Ronda Inom, champion ka. Sikan ra ko. Kaya ka na ito na, pre. Magabuka. Alam mo siguro, dahil kita korta. Ang kasong di madam, litig na siri. Oo, kaya kung kayo nagsindak pa. Kaya kung nagbay ka tanaw, kaya nagsindak. Ano, top line ng Pedro? Oo, finisher lang gapon ba? Pero problema, basta kaya mata series, dito doon sa kaya bike series. Kapit. Kapit. Wala, sa bugo sa kanya. Kasi ko tubig, nagsisin ko. Usar rin ka kanan na, paniod ko rin eh. Hindi na, tapos na. Tapos lahos na. Dahil, nag-max eh. Magic beans ba? Kung ako'y mulakaw, kunya inig uli, ilog. Gara. Kada uli, hilot. Kada uli, hilot. Kada uli, hilot. Kada uli. Nalin ako mga ga, no? So, kapoy no, pero medyo naanad na tong lawas, no? Wala naka-adjust na tong lawas ba sa kapoy, no? Sa sigig banyak. Hopefully, mo ko ani pasinso pa jud tong ko ano stamina ba ug endurance mo siya doon sa sunod kayon kita tayo balik Ganoy TV para mo sa pagsuporta Anoy out, bye bye, see you.